Nanya ba yung akong batang gialingit mo ni taon ni akong baby oy. Adang buntag mga kagahe. Oh, di among bata gialingit among bata di lalimin tawag mo sakit wa ni tarantog. Gisip ko og kalit. Okay. Puso man dari. Dili na piuna natakdan, takad na pud sila di man sila magbuwag kay best friend man. Ana kay di lagi kay na may daghan hinayan ra man ni nanay. Oy, nayan ra. Luoy, lagi ka juga tang bibi ron. Nilaliman din ng imong bata masakit. Ikaw po, di pagka makatug. Di mas undoy makapuli, di mang undoy mo doon. Ariram na, masuksok sang ilap. Si susu. Pali mo, midani, wami mga tarungtug. Imbis kay daghan ko'y trabaho ron, kay magkukukos mga kuan. Magkukuko nila na naingan, kay paras kasalitir. Kaya kasalitir. Isa ka daw kasalitir, imbis na no. Lunes na ron. Magpainilisan ta kasi ng kuko. Kani maimo? Kari mo. Kani mo busok kag sanina ni tatay. Panglaba. Lingit lagi ni si Jaoy. Magkuan day ka, di ka kanto, di ta ka luna. Di san tami manglakaw. Di san tami manglakaw. Ang tami gustong ta ko mo lakaw. Di salaman kay bata, di man ni pwede aturang yaya kay ngita man nigsusu. Kay kuan man si Jaka ng bas tawag na. Alingit ba? Alingit. Pero sino na yung gitawagan ganina di man makontak. Asa ba imo? Ay, kani. Gusto ka mo sakay. Teka na rin. Sakay ko na rin tayo. Sa pangito ko tayo. Ganun, ibutan niya mo nagsilhig ka. Yeah. Mag-place ako ha. Madyagali kayo magduwa gapon siya. Ug buntag okay man ko, pero gabi mag-cry ko. Kuha nagsugod Sabado sa gabi Pero nanan say giinom nga tambaw nagpa-check up naman ko niya. Kuha ka ng anti-allergy ug zinc raman kay para dali ra siya maka-recover. Luoy si ini among bebe, di man ni sa gawas nagpudyo. Pero makatawag yapon ko, nanay. Bahala na ning hang sipon. Tawag yapon ko. Natingal kay nakuwangan man dari. Hamday ka sa. Kari naman. Crossback. Na, wakan gibutang ni tatay. Luoy laman Laban lang nak. Nga na din ang bata. Makasuway man jug sipon. Uso lagi po dari. Halos na ng bata dari. Gipang sipon na. Si Dalia gani. Nahuman na Dalia. Kadalya mo delikado. Kadalya kay murag bacterial infection to. Ija kay gihilantan. Taas magilanat. Bawag naka-recover na ba Dalia. Nga giadtong undodas ni Agi. Sige pa mo kung hutoy-hutoy. Pero nabintaha na. Ay mga tito ang tita. Bisag na ko sipon. Mag-ikid-ikid magyapon ko. Pero papoy ang lawas. Ika si Jai ingon ka ng paradod sa kanang wazay bation ba? Ang grabe dyan kiata. Na, mag-itok-itok. Asa man ta? Maglaag ta chicken! Chicken? Asa mga chicken dare? Asa mga chicken o mga cat? Nawa magmakat. Mag-black nga cat o orange nga cat. O gray nga cat. Waman. Waman. Mga kagahi. Pray ko ninyo ha. Mawag ang sipon na. Sabi tutang yaya ta. Tutang yaya. Yaya. Unsay mong suwa. Unsay suwa ni yaya. Uy, luya si yaya. Hinuktik man yung mahaw niya. Luoy man si yaya. Hinuktik man. Yaya. Kuha na ka ng inatayan. O sinugbang baboy. Diyan na boy palidya. May tugin taon din kung bata. Sabi may tugin taon ko. No? Nakakahang aping. Luoyin taon ko. Maunig hang giinom. Waling ko dyan ala. Mainom kasi mong milk. Sit down. Asa man ang tuyin ni mo? Nahug to? Monitor pa rin na kayo temperature na ni. Ngay, ganahan man ay kung maiktin-iktin sa foam di. Ay, mo-drink sa akong milk ha. Kay gamay na laman dyan nito. Hapit na ni 1 hour. Di na ni pwede. Hindi na ka? Sayang ang milk. Uy, mahalag is 26 gold. Ning. Ganahan ko. Magning. Bahala. Huwag na isipon. Magsige kung ikot-ikot. Hoy. Uy, laman. Naglis ginawa gabi. Sigang sipon gibingutan. Pariha mo sa ati Iliya. Naan sa daba mo. Bili na lang. Sleep na nila.
Hi, karon pa jud ko ka-vlog ug balik kay arang panghinlo na mas undoy ganina kay mamalhin na mi saog, nagmap na mi na anjay. Daga nagamit ka na hat dinon panas baing gaba kay wa pud magamit ng uban. Dari na mi saog kay sida tumukamang na anjay mahagbeng. Mga ana mi mo palit pa ko dito mitog mura bitaw katunay mga plastic na mga liter nga pagbutang na kay anjay Chuk, may nga nagizang at least protektado. So ana ni balhin mi dakoy bisita kay nagkasgan. Ya? Si nanay kay magpakuan si nanay si Jahang kuko karon. Magpahimo si Jahang kuko unja napay mo ari unja kay pagkuan na lagi silang mga kuko kay kasanitiri karon manghuybes ja lunes man ron. Si Queenie ray magbantay ni dalton. Kay bitaha man pagpamati ni dalton nga nakainom og tambaw. Kanang basic allergy ra siguro na. Pero ni kagabi lagi si Jamay kuan. Mailuoy kay og gabi mo may atake so sugo na tanay. Nananghid na ka tatay. Bakit ba ni abot ni tatay ba duwa man nanghid pati nga makaurasan ang glisik ni tatay at ang dugangan gamay. Problema kauras sa glisik. Lagi. Pareha kita sanina nay. Inay lingkod nay dari ta sayas na okay mo nay. Aw dari sa to pasibog kay ari ko saog. Ja, magkuan kuskus ko ni mother kay aron lami pus na nigpasos ka sa litiringan na lami pukuko. Dalton mo apil mo ko da. Oh dalton ang hara ka dalton ni aya ha. Dama dali ang mga gamit. Ya, hello. Nalisto ko niya controller na Isa mani. Nalisto ko controller. Ala, lagi. Nagkatawa lagi na. Na mas dalton dari na binta ba sa kumati ni mo to no. Nagkatawa naman. Ha? Majud maabtan pa puputang uban. Nerban. Isa man yung kakuko. Hili mo rin po si ano. Si Manang. Ah, nagilas man ang gato na butang extension. Pagharap ng kuluran. Kuluran ra. Kanay. Nananay po rami. Kira kanay. First time ni mo nay. Pang pasungay. Mo ba? Excited pag kanay. Kamatay. Ang sa'yo mo gustong color nay? Ba, mo ka na yun. Maangay sa tiguang na. Mo ba? Maangay tiguang. Bata ba gani? Kabore na tiguan. First time ni niya makasuway og extension at ang suwad ang pagpatasig ko kung naniwa na bitaw ni trabaho. Di ko totally arang taas na igo-igo ra ba nga mura pagtag manibag usin ko ko. Ja ayo laman tangtangan eh wa tara si ja ugma. Ang mga buwan kapin. Asa ning kuanan si nanay magagahit tanawag kamot ni nanay. Mo ni kamot ni nanay karon ha. Mga pudpud. Magpikas na tanawa. Na, naman mo na. Nga na ara porma si Jahang kuko. Ja atang extension ng malami-lami pag magamay nigpaso ni ja sa kasanitary. Papastiri ha paputong kuanan butangan tapos si Ate Ali man naman si Ate Julie ba og muli basag sa jog di ja mulig sa jog. Awa. Eh busy na ko. Pag ingan og nay murag mukangkit na yung sakit. Mo na ni kang nanay. Ko. Simple ra kay suko naman pero pang nubo am dem kuko ganihan na yo. Nagisumpa dyan kay Luojon. Kauyab na magkaaniglain. Next customer. Kaya na. Hagi mo. Nagkaluoy. Taon tawagan. Tagkuhan pa ng tudlo. Tag sa kagatos. Sibog na rin. Doon sa Sunday-Sunday. Di pag ka senior citizen. Hindi na magsusunday senior citizen na. Ito rin. Si problematic salbar. Manag kang manang color pang tiguang. Hapit na. Si Queenie na po sunod. Manadjud ka manang. Nga na ulo na. Gwapo ba? Umang labang eh. Ano naman? Nagpahilot ko. Mura. Nalami mo rin po kamuti manang guys. Mga rin joke ka na na ikuan. Dapat dito. Gisnacks ako. Salamat. Dapat dito. Tagbuok. Happy na ito. Alas 2:48. So, nagsugod ko alas 12. Lamig ka si Queenie guys, oh. Hagas kan dilain. Tip-tipan. Gimana gatang last customer mga kagahi. Gisapot na pagatang busing. Salamat. Sapot na gatang busing. Kaligo na siguro ni. Wa pa may ting liguton. Pa, last call pa. Yung nanay mo didi la. Sapot yung taon ni among bata. Yara do. Didi. Mula agni. Masay laag na to. Lolag sa kao. Pagamping ha. Haring dadin. Ayan. Okay. Tana. Iya, gisang repe puno. Repi. Agbuto be.
Ay, sus, ginoo, tabangan ay idol ang day ni. Oh, ginoo. Good morning, guys. Napla ko gabi. Uy, paghamas mga customer. Ja, nakamatara po sig mata-mata kasi Dalton sig mata-mata. Napa ko last customer ron si TV. Magandam ko dari kay padung naman kuno sila. Mga na ni last ng customer bawg na pa bay mong habol. Si Mama Julie ba nakauli ba to? Karon ugma di na ko mo ugma karon ra ko mo ko kay ugma na ko buhaton gadjing ko ng lugma. So last na ni ron. Bahala na sila, wa sila ikukog di sila magiro. Gangang ra ko kay si Dalton na to napon siya. Ja matulang mawa na ng jahang kuan. Sipon. Ibukugon sa color sa jahang kuko. Yan nalaman ja butangan ra og musinaw. Na kuan man ni mura bas ja og puti ra. Nalang siguro sila. Para lang kapiliin. Maray andam daan. Kapiliin ra dyan ang color. Ngani ba? Ngani rang kolor ba? Hello! Nimbalhin na misahog kay Gidal to ng luwagan sa mahug na rin Katri. Anay, goodbye na Miss Katri. Ari rami sa sahog. Dalton! Anak! Buta naman na matugoy kay mo sanday sa habaga. Gabi gani guys. Arang buta na guys sa rapoy. Tugtug. Bagaman na jagdidi na ho. Limbag-limbag. Bagaman na limbag-limbag. Sige jag balintong-balintong. Nambid sa unlan. Natug. Laging bata. Para mag-ut, nalingaw orang po ko niya. Tuog na po siya. Tuog na siya. Para nagmao. Okay, ready na gato ang mga gamit. Kanay lokalon rin guys. Palit ra ko ka ng, mag-invest ra ko lami nga nail lamp pohon. Huwag na extra. Tama na, mo pa'y pagmatag bibi? Yes, so yes bibi. Oy, paano wag sipon? Agtit siguro po na ni dyan, no? Hubag naman pag ibabaw. Sige, maligin. Nagbisig pa burot-burot sa simod. Nag-upbang na ni. Luwi lamang ka tong-tong-tong. Mamaron na tong, nga na dyan na tong. Magian dyan na sa ng bata. Isag man ang tong-tong na mo, oy. Dalton! Ay, naman na. Wala na pa sa singka ni mo ron. Magpakuko. Ibagas man nung ko, bisapit nagkasal ni Tere. Pinahanglan, pinabaga dyan foundation dani. Di anak gato ang customer. Alaga dyan yung customer ni. Uy, call center masiyaya. Mau ni atang bride to be. Nansa naman yung nga. Ansa man ka? Asa man ka? Malayas ka? Di anak atang bride to be. Mau ni ang next nga customer. Isa ba yung customer day? Daghan. Si Nanay, si Queenie, si Manang, si Ate Ali. Boss, Ate Julie, mo apas pa? Hinlo na na mo ko kay di na nahinluan. Dito na lamang ko Wala extension. na mag-grip ka ni. Mahaglik lagi ko kay dyan magdugo. Di lagi. Di lagi bong kang bawal ka magdugo. Kuno ka 3 dang. Di na kung siyang nanay. Nagmagkatre? Hoy, limal. Lan sa mo diha. Di aw. Di kawawan ko. Kay? Nagmagkatre? Di ra kawawan ako kay. Nagmagkatre tinuod? Natawag na nga na sa alportahan. Mag-isara kay dami isang pagkamangkan tapos gawas sa. Isar magitang igagaw nga hapog. Ja, gi kami mudug. Wani bang karam kahit nga. Gusto ka 3 tulong. Hapog bang tong bang nga man dyan lagubo ka 3. Gusto ka kaso. Hindi mag-isang Nagmagkatre? Ha? Nagmagkatre? Naglagubo ng sugam. Dali hoy naman! Nasa mo bra! Hindi mag-isang ina. Eh kasaban mo. Hindi mo mag-ingnan. Ito nga na naghihilapta na ka. Basing ganyan man sa hoy naman! Nasa mo bra! Naitigdan singhag day. Yung lagi nagtingog. Hoy ginukulbuan na. Sige. Alimuhan ka gabi. Sa pasay ko sumahal ra pagkagabog to pasay silimul so nang hapog. Lagi. Daning dog naghabog nimo. Portahan ni sa pagkabringan at dakat sa kawasingan. Ning bang kasi sa kapten sama ang kasi kakadun ning lagubo nang ngakarat sila. Insan ning sa kayo Sa mas limuil datong tangera dis aman. ha? Dis amas limuil. Dapat sito pud. Abi ko ikaw ra nga sa dasmagan ka. Damda mo na isang ina. Dili ato gyud ina injong ina ni atos kwarto. Ag Ag ina. Injo. dato sa pikas na. Lagi kay ning lago po naman ning dagan sa ninjo nga na wa. Singgit ra. Singgit ra ni. Hoy man sa mo bra. Ar ka sa gaday pod. Basta ka nagtingog kapag ko. Sana ba naman lagubo sa ga? Pag tanong haglak and bislik food, nutuno na. Jawa pod na mataglaki natugra pod para jon. Namata, nilig. Okra ba ka wag niyo muna. Parok. Aron ko na ton. Duoy gamang bata oh. Ala. So ko datatir kay magtunan na pa koy buhatan sa palis.
Mana guys, ingan na lang gi-design sa kang tiri. Simple ra. Ha, gimo ko. Otro. Ayun. Patanaw ko. Mara na guys, ang gihimong design sa kang tiri. Simple ra kay. Nang kuan ra pud color ba, light ra ba. Ha, ipakita. Diba pa? Isang iba nga glitters. Kaya arong naikuan. Siga-siga pugma kuanan sa suga. Sila abod. Na tingkaon na ni Dalton. Kuan na sa pagkaon guys, pure nga kamuti. Mag-start na ko ni jag fruits ini ka. Liwas na sa kasal ni Terry kay busy pa ko malingki. Ay, nasuko na, magpamangit na. Nami? Patatubig. Wow, mi aoy. Ang lami aoy. Nam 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 nam.